Si Kapitana Antonieta Tixon, Razonable Tixon, congratulations and good morning. Diha sa may Almendras District sa Padada. Kagahapon, diha si Governor Dodo Cagas. Pagbuingon ganita mga higala kung naaga ni si Governor Cagas anang barangaya o inyong barangay o sa baka barangaya o sa may tuyo ni Go basta mo na siya dina. Alam na dis, ha? Alam na dis kung unsay katuyuan sa tuang pinalanggang gobernador kung naa siya anang inyong dapit, inyong sityo bakaha, inyong purok bakaha. Nag-turn over si Governor Cagas og proyekto. Dili isa, dili duha, dili tulo apan daghan nga mga proyekto dina sa nasampit na barangay. Atong sayron bi kung unsa nga mga projects ang gi-turn over ni Governor Dodo Cagas atol pagyud sa kasaulugan sa ika-57 nga anibersaryo sa Barangay Almendras District sa Padada kagahapong adlaw. Atong paminahon ang ato ang pakighinabi ni Kapitana Antonieta kalabot sa gipahigayon kagahapong adlaw nga turnover and blessing sa mga proyekto. Unsa ni nga mga proyekto ato ning sayron? Sa tanang taga Almendras nga happy 57th araw ng Barangay Almendras District. Ug atol sa atong selebrasyon, atong gitunong ang pag-turnover o pag-blessing sa atong mga proyekto sama sa drainage construction nga nagkantidad kini og 1.5 M nga gikan mismo sa atong Governor Douglas Cagas. Ang drainage nga nahimutang sa F. Mata Street and Osmeña Street dinhi sa atong barangay. Human kining multi-cab nga gihatag niya para sa atong mga tanods o kining mga bleachers diri sa gym. Tapos naay fencing o electrical sa atong barangay hall. Atol sad nga gipablessingan nato ang kining atong health center o ang kining atong MRF. Unya ang kining atong SK office o kining barangay office nga gihimo nato dinhi tungod kay ang atong daang barangay hall atong gigamit as quarantine area. So nagdali-dali ta og pahimo dinhi ang patubig nga worth 400,000 nga gihatag ni Governor Douglas Cagas sa atoa. Og daghan pang mga projects nga giblisingan karon, so ato na lang tanang gihurot na lang. Unya sa livelihood program nga worth 200,000. O naapoy tanod outpost nga unya among ipablessingan didto. Wala na lang mi naghapit didto kay highway manggod siya. Nya siguro dako-dako na siya gibaklayan, maluoy nako. Ang akong mensahe dinhi sa atong Barangay Almendras District nga padayon lang gyud ta sa maayong relasyon mga katawhan. Ug karon nga kining pandemya nga atong nahiaguman karon, dili nato himuon babag nga aron dili ta maglihok. So though nga adunay mga protocols ng mga social distancing o mga pag-control sa atong mga kalihukan, ato lang gihapon sa ulugon nga kanunay kitang malipayon kauban sa atong pamilya, sa atong silingan, sa atong kauban sa trabaho nga magmalipayon kita kanunay bisan aduna kini siya tungod niini mao ni siya ang makapasusi alang sa kalambuan sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon og sa tibuok natong barangay. Bisan pa man kita ang pinakaubos nga unit sa komunidad, pero dinhi magsugod nga mahimo kitang mabungahon, dinhi gyud magsugod sa atong barangay. So mohangyo lang ko nga tungod sa kadaghan nga mga proyekto nga gihatag ni Governor Cagas sa atoa, ato siyang bugtian, ato siyang bakanunayon nga ihatag nato kaniya ang atong suporta o pagmahal tungod kay wala pa kitay gihangad kaniya, giadto giduso niya nga problema nga wala na sulbad. Naagi kasulbaran.